Hasta pating mga padeho suludo. Udang pating mga padeho. Oh. Saday pa. Oh, hain daw sinan ina. Buhi antay ni mga padi kay kung mangisog ang ina, minchang kita oh. Oh. Yun, sinakob na mga padi. Masapin muna kita sa kamot. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita mga padi mga madi. Basit lamang mga padi daganan madakop tanian. Basit lamang makabakal kita bugas, makalibre sa isiroda. Yan ang mga padihon ta dito, madiho na naguhurulat. Baik lang makadali man isiroda mga padi. Pumiro tayo na batak mga padi. Kung nadumduman na yung mga padi, ang pang benching ko ini. Yato na inariya na pang benching ko na bubutrap. Benching ko na bubutrap ang sirawon tanian mga padi. Oh, agawak oh. Yun, ang pumirito na batak mga padeho. Damot ang sulay bagyo. O saro, 2 3 4 5 6 7 8 siyam na pulo 11 12 13 14 15 15 na sulay bagyo sa pumiro ta na batak mga pade. Sa pumiro pa lang yon, ang sirawon ta na yan 25 na bubutrap. Pangduwa na batak mga pade. Yadi pa mga pade, hagawak pa. May pating. Yun. Hasta pating mga padeho suludo. Udang pating mga padeho. Oh. Saday pa. Oh, hain daw sinan ina. Buhi antay ni mga padi kay kung mangisog ang ina, minchang kita oh. Oh. Yun. Tapos na naman siraw mga padeho. Nasa 25 piraso na bubutrap. Jadi nang dakop sa mga padeho. Oh. Sa mga padihon ta sa Ronobalde. Yan, yan mga pangbakal ta bugas mga padiho, dara sa Lanse. Yan, yan pa oh. Sigurado na ang pambugas ta mga padi, na pang sudah dito mga padihon ta. Uli lang ta. Oh mga pade. Mga bird. Barahin. Barahin mga pade. Pili na ako ha. Nakaputlag. Nakaputlag. Turulo. Tidak lang. So kanindig saw. Magkamot ka mas sa kanya. Barahin na. Oh, kaputang kapon. Ayun sa mainit. Oh, sa malimpoy lang. Ay mo daw di ko may pakaw baski sayo. Ay wala. Talaga may sayo talaga oh. Oh. Jesus. Thank you. Mga sangkanan. Yeah.